Yung udto mga idol, karon na natong kuan, Ibidos, 83 na kabuok. Nang nabayad na ko ani sa paggabas kay 2006 tay 9 na kuan ka bulpit 336 nga tug utso. Tama ra gyud. Alaga na lang dito siya. Ang balas gihapon ko na gi-deliver. Ya kining balas ug manang naputo nya kining pedidos na kahoy. Siyempre, puton ta ni. Bitaw niya sa doon sa balay lisod nagkawaton nga narang karsada. Duro man po siya puton. Karon palit sa kong sudan kay mga tumi kay marag ilaban na pong ulo sa gutom ba. Mapay pag-abot ni namo jud di hatod diri 700 ang kuan nato. Pakyaw. Right.